ka. Balaguan. Tago lang sa akin saan nun, eh. Dili pang basa niya. Ipabilia. Ano tao mo sabi, babaw? Medyo na tao na. Ma'am, pwede mo tana, ma'am? Asa na kapadong, pwede mo tana? Asa na kapadong ka, ma'am? Ate Padilla? Ang huli karon ba kuan ko naglibreng sakay nito ako, free rides ko ba? Ikaw okay ra nimo kung mo hatod na lang kita na libre. Okay ra nimo ngay hatod na lang tika na libre. Naglibreng sakay nito. Ano kay dito eh? Ha? Okay ra ka? Sa kakawan nun ba ya? Pasilong sa tagaan eh. Ah sige ma'am, Ariman. Kakawan nun. Padilla no? Dali na ma'am kay kusog na uman. Asa ta na? Ano eh? Sige, sige. Sige. Magpasta ito. Ito takuan ha. Asa takaon ng ano? Agarita. Padilla sa. Okay ra nimo dia. Dilahos na to. Balaguan. Tago lang sa akin saan nun, eh. Dili pang basa niya. Dili lang to. Okay ra nimo makuha ka video nga basta kay ka. Ha? Okay ra. Nimo makuha ta video nga basta kay ka. Atong ka ano. Basta kay mo cellphone mo. Tagaan di ka kwanta yan. Muna ko ang kuan. Bidra picture na lang. Okay. Turok butay kay kuan ko mo. Last na niya akong kuan wala sa kay hatag. Wala pa nabot ako sticker gud. Gaga. Ako lang, picture na lang mo. Naka-picture ka? Picture na lang. Hindi, sa kataglas lang din usa. Salamat sa panganggan niyo, ma'am. Like ha. Like ka, basa mo kayo ikaw? Yun lang. Hindi ba pa picture sa? Sige, abo sa lang kung kuhan. Doon mga bata. Buo na okay. Okay ra. Thank you. Salamat ya, kiran mo. I-upload ba ko ni? Yan na nga basa mo. Grabe basa ano mo. Salamat ya, ma. Salamat ang like ka. Sige, sige. Grabe basaan. Kahit pagundak. Hindi ko mag-jacket. Nakahat ko jacket. Grabe. Hindi tayo taguan. Hindi tayo taguan mga idol.